Bay, kining wala botasyon na gidugma. Ah, mao ni hukom sa buhig patay ug mabay. Hukom sa buhig Say patay. maayo ani. Oh, pero adto ta sa mga maayong tao, bay. Oh, kana ba kung gusto. Oh, bahala og kining nakadawat ka. Ah, ang akong butahan katong 150 yon. City 50, Boot Street na, bay. Di ay na Boot Street na ang gitawag nga wala mo yun niya to. Adi kita ko mo straight. Ha? Dili sa mo straight, mga idol. Ang ako labanan ang katabang ako. Oh, nakatabang pero ning kanus aman sila nangamang ba itong naging gabi? Awa ginuo ko kamanga, bay. Giyon sa naman Dili dahil. magupog kamang sila. Balik ko. Ah, ato rin sa mga bata. Oh, bahala na sila kay wa ko nabutan, di ba ko murakot. Ah, sakto yun. Di ba ko gusto nga makapusahan ta niya, gusto ko na itong tao. Idol! Dawat ng animal. Ay, mga idol. Ay, gusto ko ang makinadawatan, mura na yung butahan. Ah, sige. Mao ni Sige ba? sakto kita. Oh, ako ba kay usa rin kamang na. Pre! Sawa ni kamang, bay. Ako ra sawa.